Din ka ni sagikan. Dito, atong tagbuon. Dot, din di kagikan dot. Nalharag ko sa unahan na ako'y palit. Unsa may gipalit nimo, Dot? Kinigol akong gida. Kay saan din ang gidadot? Gusto mo mo tanaw? Tanaw na siya pati. Ang tawa Okay, kita mo to. Buungon? Kapayas? Nya, kita na mo. Dot, pwede na mo pangayon ang imo sa kabuungon dot. Inyo pa ngayon. Kana ang musugot ka, Dot? Wala mo maluoy na ko. Ang tawag niya ako, siswasyon. Di mo na namo pangayon tanan dot. Kanarang mo sa kabuungon ba? Ka akong sa budlay, inyo lang pa ngayon. Usara gani mong pangayon dot. Kana lang usa dot. Di ka katag dot. Grabe na siya kay mo. Naglisod naman gani kong lakaw. Sige na, Dot. Lami kay ikaw buungon, Dot. Gusto mo mga pamalit mo inyo. Bay, di mo manghatag sa dudot bay. Wa tay mahimo bay, kini man mata Dodot. Ika, mong nagkalisod ko, ako pagit niyo pangayuan. Palit mo ninyo!